Ito man siya dito. Ano dili ti oh, nagtapok ti oh. Lo, grabeng kisi-kisi nila ba. Pwede na Patay maging. dito na dako kayo. Iso. Ay mo ning naanod siguro. Oh. Ano ba? Nga yun sa kaniko. Pero po sa kano. Na ato ra oh, na dako oh. Nang lagi dagko lagi kana may mabakaon. Wah. Amo to nauna. Ay ito apa man dito oh. Ito sa blue. Allah. Kisi-kisi sila. Ano man gito ito? Bulpen. Na tanawa. Na daghan kayo. Ay sig bahugan dadto day. Ate buak ka na. Mana to yang kulo lagi tikon-tikon sa iyang kwan. Sara kay Daniel kay pula. Dadto day pikas wala. Ayun ni ko ang pula oh, padaghanan yun. Kani pula may brown oh. Ha? Nagdako na sila oh. Dako Ito na nauna hulog. Ang gagmay niya dali sa plin. Baga gid Dadto day pikas di kaluoy sa pikas oy bahog. baga gid sa pikas kay 4,000 bito ka mo. Ah, Di nagdiaw. kuan man ka to. Gibutang dani. Pakpak ang ulo. Kato ba sa pikas gikuan man ka to gibutang dani. Ayun na uy. Dili ba katong sa una ba? Daghan man dali ni orange oh na. Pero magkasaga mga mura maglaki da, pulos da. Nari dako oh. Ang nanguwag, ang mga badyo nanguwag sa lalom. Basta yung dagko. Yung kuan siya mga buros ba. Nanindot man ni. Daghan kayo ko.